happened mga viewers, not to sa Tibuok, Bisaya, and good afternoon to all viewers all around the world. I am your host, Alexandra, welcoming you to our show, Pangtana Mo to Pagunko. Ang atong kuyog karun kay usa ka empleyado sa JP Morgan Chase. Usa siya ka financial advisor o siya si Miss Magnolia Chua. May hapon, Miss Magnolia. Ekonomiya, mao kani ang atong istoryahan karon. So, Miss Chua, nakabantay ba ka sa pagsaka sa ekonomiya dito sa Pilipinas? Naapoy na may paglambo or kausapan sa atong ekonomiya karon. Namun ang nasabi. Nakatabang ba ang pagkaning kausapan sa imong kinabuhi? Kahit siya natapang kay makasuporta mo sa pamilya, makahatag ko sa mga panginangan ng sa kumala. Sabi ko, usapan sa imong pag-adlaw-adlaw ang kinabuhi ang pagbago sa ekonomiya nga bago lang yung iingon na naay gamay pag-usap. Naagyo. Kay sa una nga, ito kayo mga tao o pan-trabaho, inay pa kayang ekonomiya sa Pilipinas sa Cebu, ito kayo mangita ang trabaho. Karoon nga maay-maay na ang ekonomiya na ang siya trabaho. Dagan sa mga langyaw or foreigners na invest sa ito ang student or na invest sa Pilipinas kaya nindot na sa ekonomiya. Karoon kayo nagsuriya man sa investment, ekonomi, connected na sila. So kung makasuriya ganito ang ekonomiya, happy siya na itong pintuan niya, di ba? So, makaingon baka nga ang imong sweldo ni ining trabahoa o kaning kumpanya nga imong gitrabahoan, kaya makatabang ba sa paglambo sa ekonomiya sa Pinas o nabali matabang din sa Sugbo at sa Cebuano? Siyempre, naagyod kayo. Ang usa ka kumpanya na langyaw, basta mo invest Pilipinas, mahadlok na sila dili magubay sa takaran. Kung usa diri ang pagbayad sa tukma o sa takpong buwis sa gobyerno, maingig pagbayad sa buwis na ay mga daghang katuan ang kwarta sa gobyerno sa isang buwis. So I hope so, na ay katuan ang buwis, no? So, bahin sa iyong trabaho, na ipamuta lang atong mga viewers and friends. So, nara ang mga questions niya. Amiga nga si Kim. Nganong kani nga kumpanya man ang iyong pipili? Usa kay captive side siya. Dili siya typical nga BPO nga outsourcing. Direkta may i-hire sa bangko. Usa din siya kadakos bangko sa state. Publiko na kay background. Very stable. So kung wala ka paminaw ganina, ang itong bangko historyaan kay ang JP Morgan Chase. So, napay usa ka pangutan na gikan ni Jay. Iyang pangutan na kay aduna ba yung laing tao nga maapektuhan ni aning trabaho mo? And if gusto riyan nag-apektuhan, ka nang specifically seeing ka nang sa atong ekonomiya? Na'y maapektuhan. Like I've said before, first is sa akong family, akong anak, wala kay ko'y panahon. So, siyempre, ang oras sa gawas, ang oras sa lahi, nalang mata ko, kung paano sa lahi ng anak, pero sa siya ng mata, wala ko liha, nagtumaho ko, or natulog ko ko. So, wala siya number one. Sa akong pamilya, si Nagi siya, effecto kay dato ko kaming kinubuhin. So, maka-generate siya o mga good projects for the government and for the community. Okay, so karon natin pag-usapan sa gikan kang Tyrone ng Cantina. How does your job affect you? So ang pag-usapan nga nabihan ni Tyrone kay usa ang epekto sa imong trabaho kanila. Ang epekto sa akong trabaho kay I learned how to manage my time. Number one.
Number two is I learn how to manage my finances. Kay sa ka financial institution sa sa ka bangko. Ang imong kada adlaw nga maistorya, mga customer nga nagsulya bayad sa ilang ilang kwarta. So ikaw usa ka kung ikaw usa isip ka telephone banker makabalok ka kung kano sa nagisud ang ekonomiya, kano sa nindot ang ekonomiya. Kay now ubo ang mga tao basta basta piot o basta apiki sila kabalok ka ini sila ko. So kabalok ka mo budget sa kwarta. Para dili ka mabutang ang mga situation. Mo na i-fix ko sa akong kabaw sa ako. Salamat ni Anna Nito sa mong kabag sa Smith Manoya. So, napatay lang sa friend mga pala. O siya si Trisha. Ngayong mga pala ni Trisha, health is wealth, bahin pa niya, o bahin akong talan. So, health is related to economics. How can you explain this? Kung nindot ka o health, siyempre, makatabaho kang tarong, productive ka. So, makaprovide kang tarong. And lastly, Ms. Chua, what is the one thing na proud yun ka nga makaingon ka contribution ninyo mo sa ekonomiya ng Pilipinas or sa Bambo na makaingon ka nga kita ninyo sa imuhang kaugalingan? Number one is ang akong mga basic na gitundo sa mga anak bahin sa pagtratar sa isig kataw o unsay mga angay o di angay buhaton sa musiko tama sa paglabay-labay sa matura kani maapektuhan ang atong mga ang mga tao o dili mag-una-una lang sa iyang kaugalingon para sa na dili ra siya malipay sa kaugalingon. Basically, being a good mother and teaching my daughter to be a good Filipino citizen. And number two is paying very big taxes to the government. And thank you for your time, Ms. Magnolia. Salamat sa pagtubag sa mga pautana. And congratulations for being a good mom there, daughter. And mga viewers, katungog yun sa kung sa siya kakukraw sa iyong pamilya. And I hope kita punta na makaingon punta nga ni Lambo Jun ang ekonomiya sa Pilipinas. So mauna po ni ako sa kaadlaw na nanupag sa mga pautana. So pautana mo sa bagun ko. Send your questions for next week's